Maayong adlaw Sugbo, Bohol, Negros Oriental ug Siquijor. Mayong adlaw lukop kalibutan kutob sa mabot ning atong pagsibya. Kamo nagtan-aw sa programang maminaw ug magpakabana sa mga yangungo sa mga OFWs ug sa ilang mga pamilya. Ang programang maghatod sa mga maayong balita ug nagkalain-laing serbisyo ubos sa buhatan sa Overseas Workers Welfare Administration. Kini ang Serbisyong OWWA Syete tungod kay OFW ikaw ang bida. Adlaw na sab karon nga Webes partner, no? Yes. Pizza 23 sa buwan sa 23 nga no 23 Pizza G's. G's Partner Putong tag sa 23. buwan sa Hulyo. Yes, tuig 2025 og ika 23 o 23rd episode na nato karon partner. Yes, partner. Yes. Unya kami nasab ang yung makauban no sa usa ka oras nato nga hisgutanan na usab no sa atong mga programs and services ug karong hapon na ang atong hisgutan partner kay ang gikahinaman usab sa tanan gihapon no since more dili man jud enough ang ato ang discussion atong last week no sa scholarship program. So ato na siyang gisumpayan no Yes, sumpayan nato nato part 2. Yes, part 2 sa ato ang education and education or scholarship program for our dependents no sa Yes. OFWs. Alright, apan sa di pa nato makauban ang ato ang guest karong taod-taod. Ato sa ning tan-awon ning ato ang short video regarding sa atong accomplishment no sa OWWA Region 7.
Alright, ug mao kadto ang ato ang accomplishment from January to April, partner. Yes. So, daghan-daghan na gitag na accomplished partner, no? Yes. Daghan na hatod nga serbisyo sa atong mga OFWs. Yes. Og karong tungora, partner, di na nato dugay-dugayon kay of course kaning uban for sure naghuwat na gyud ni partner unya, nag-andam na silang mga pangutana, no? Kay Yes. daghan gyud ning abangers ning ato ang EDSP og kaning scholarship na to nga scholarship program. programs. Alright, so, So, ano to kung sa ato ang tapod partner, no? Ang ato ang mubuhatag pag mas lawom pa nga kanang pagsabot sa atong scholarship, ang scholarship in charge, Miss Rowlyn Tapon. Mayong hapon, Miss Raw. yes, may hapon, Miss Okay, Rao. good afternoon of course to our viewers and sa atong mga kaubanan po diha sa opisina, no? Nga nananaw karon. Okay, so karong tungura, Miss Rao, dili na ginibag-o na to, no? Kay last time pod nag-discuss gihapon ta sa ato ang scholarship program. Yes. Pero ang nakabag-o lang karon, Miss Rao, is that murag na natay i-declare last time murag wala pa ta nagpahibaw kung kanus agyud tang mag-open. So karon murag Yes. klaro-klaro na gyud ni. Yes. Unya ato sang i-discuss pod, Miss Rao, unsay mga kabag-uhan, no? Sa bag-ong gipagawas nga memo sa ato ang pagpanawat sa scholarship program. Alright, so unsa man gyud ay ang ato ang scholarship nga dawaton karon, Miss Rao? Okay, so ang ato ang scholarship, regular scholarship program is naatay gitawag nga EDSP, nasa tay gitawag nga ODSP. So ang kalahian anang duha, una, let's start with EDSP, no? So Okay. si EDSP, that's 60,000 per school year, any school, any course. Okay? And then si ODSP, that's 20,000 per school year, any course, any school gihapon. So nagka-differ lang sila as to the assistance, no, nga i-provide. Because for EDSP man gud, Miss Angela, no, if mo qualify ang bata na magud tay gina-maintain anak nga grades. Okay. So dapat ang i-maintain sa bata na once nga mo qualify is dapat 2.5. Kay upon application ang atong gipangayo man nga average is 2.0. So that's 85%. But for ODSP, same ra gihapon, any school, any course, but ang assistance lang nato ani is only 20,000 because wala na magud ta nag-require og ilahang Grado. average. Okay. No? Ang atuwa lang ani as long as mo pasar lang ang bata, padayon ang iyahang assistance. So 75 ra gyud ang ato ang Yes. gipangayo. Sila Mura yung man sa sila ang gobyerno. Oo. Okay. So kaning EDSP and ODSP, open ba ni siya? Mao ba ni ang atong i-open nga scholarship program, Miss Rao? Kani bang duha? Okay. So, yes, kaning duha atong i-abri, no, soon. So, I think naka-flash na sa atong screen karon. And kana siya is mag-open ta officially na gyud, no? That's on July 16, 2025, 7:30 a.m. So, kinahanglan gyud nga atangan ni nato. Tungod kay kani atong scholarship program nga mag-abri karon is on a first come first serve na basis. Okay? But dili pud pasabot nga nakauna kag apply automatic. No? Nga masulod ka. Kaya of course, ato pa man na siyang i-evaluate kung sakto ba pod ang mga requirements. And also, number one, ana, is kung active ba pod ang membership sa ato ang OFW. Kay number one requirement sa atong scholarship program, Okay. bisag unsa nga nato nga scholarship program is dapat active OWWA member upon application. Okay. Okay. So, before ta mo tackle sa mga requirements, Miss Rao, diri ta dapit sa katong imong giingon nga on a first come first serve basis. Okay, pila man jud ay kabuok ang pwede nga mo apply kada program or kanang, di ba, ODSP and EDSP. Okay? So, So, for now, no, wala pa gid mi nadawat as to pila ka number of slots. But kung ang last year, ang atong basihan, Miss Angela, for EDSP, that's category 2, no? So, basin mahibong, mamanang na may category 2. So, naade ay category 1. So, ang pasabot anang category 2, meaning katong mga mo second year to fourth year or fifth year. Okay. So katong paingon mo first year, supposedly ni-apply ta adtong November, which is mao to ang atong EDSP category 1. Okay. So for EDSP 2, ang atong slots gyud for region 7, no, kay by region man na ang slots nga gialat. So Okay. we have 24 slots for region 7 to be divided by the 4 provinces. So we have Okay. in Cebu,
and Bohol, Negros Oriental, and Siquijor, which part pa man sila na nato, no? So, kanang 24, divide na to nag-upat. So, that's 6 per province. So, gamay lang yun siya. Maunang take note yun of the requirements and sa time kung kanus siya mag-open, which is on July 16, 7:30 a.m. Okay. So that's basing sa to ang kanang slots nga imong gihisgutan karon Miss Rao. That's basing sa katong last year. Yes, last year. Pero karon wala pa sure basig patasan or pa Yes. wala pa ta kay balo. Yeah, so magulat lang kita kay for last manggod na ko nga visit diri no last episode. So gisgutan na to dito ang ODSP nga dapat below $600 ang salary ni OFW, but now gipatas-an na nila, which is dapat below na siya og 1,000 USD. Okay. So, Okay. ODSP. Yes, that's for ODSP. Kaya ang EDSP, regardless kung dako or gamay ang imuhang salary, as long as maka comply ka no sa grade requirement nga atong gipangayo upon application. Okay, Miss Rao. So, ari sa unahon sa siguro nato no ang EDSP category 2. So, karon di ay dili open. So wala atong klarohon nga wala dili open or di ta manawat sa EDSP 1 kay human naman. Yes, So that's- lahos ta sa EDSP category Category 2. Okay. So kani siya Miss Rao, unsa may mga requirements day aning EDSP category 2? Okay. So number 1 gid nato nga requirements no is ang atong basihan sa is the qualification. Kinsa man gyud di ay ang ayan no nga mo apply or dapat nga mo apply ani atong EDSP category 2. Una, dapat anak ka or igsuon sa usa ka single nga OFW. Meaning, kung ang OFW married, ang pwede niya nga mahimong dependent or ang pwede maka-apply sa iyahang membership kintaha is ang iyahang anak. So wala ni lain ha, wala na igsuon. Once nga married, tas nay anak, automatic ang anak ang pwede maka-apply. Pero kung si OFW single, pwede ang iyahang igsuon nga single. Okay. So sila kana ra gyud no ang ato ang pwede maka-apply ang anak or ang igsuon. Okay. So ikaduha, dapat pud ang dependent pud nato nga pa-apply yun is dapat single, no? And dili mula pa sa 30 anyos. No, kay gipatas-an man na siya kay tungod sa ato ang K-12 bitaw nga program nga gi-add nato. So mo nang gipatas-an sad pud ang edad. Ikaduha, so dapat ang iyahang average upon application is 85% or 2.0. No. So mao na dapat ang iyahang average. For example, second year ang bata. So if mo apply siya for second year, dapat ang iyahang average sa first year, first and second sem is dapat 2.0 ang average. Nga walay hagbong. Kaya pwede man nga mo 2.0 ang mong average pero nakay hagbong kay nabira sa mga ubang subjects. No, tulad ng klarohon. Ikaduha, dapat enrolled no sa colleges or university. So pwede ra gid nang ma'am kanang pwede ba mi maka-apply ana nga state university man ni akong gi-enrollan. No, okay ra gid na wala tay kuan kay nga tuan na any school, any course. Okay. So mao na siya. So ang atong pag-apply ana is through online. So basically, walay mo adto sa office aron nga mag-submit no sa ilahang requirements. Though pwede ra gyud ta maka-assist especially sa mga areas nga hinay og internet connection. Pwede ra ta maka-assist pero dili gyud na ingon nga dawaton nato physical ang ilahang requirements. No? Kay online na siya tanan. Unya, mo to siya ang atong mga qualification. Now, sa pag-apply, inigtuplok na nimo ana pohon sa link ang initial nato nga requirements. Una is ang passport ni OFW. So, very important yun kaayo ng passport ni OFW. Kay diha nato ma-check on our end kung active member pa ba sa OWWA ni nga OFW. Okay. No? So sa mga gustong makahibaw kay of course nay kadaghanan sa ato diri mga OFW or anak sa OFW wala kay ba kung active pa ba sila, no? Kung pwede ra gyud ta mo message or mo tawag sa ato mga numbers nga posted diha sa ato ang Facebook page, no? So sunod sa passport, ikaduha ana is ang valid school ID sa ato ang applicant or any government issued ID. No, diha pod makita pod nato nga mao ba gyud siya ang i-apply. Okay. No? Ikaduha ang birth certificate sa ato ang applicant. Kay diha nato tan-awon ang proof of relationship ni applicant ug ni
OFW. Okay. No? Sunod is 2x2 ID picture. So kani daghan gyud kay nasayop ani no during our opening sa EDSP category 1. So Oo. 2x2 ID picture dili passport size, dili 1x1. 2x2. 2x2 gyud no, white background with name tag and signature. No kay nay uban gipasa before 2x2 yes, gibutang ra sa tawag ani bond paper, gisuwatan og ngalan sa ubos and perma. Dapat naka-embed gid siya sa ID picture. Okay. No, pwede ra Kauban gid ta gid siya. magpatabang. Oo, kauban gid siya sa 2x2 mismo nga. Yes. Kuan. Okay, Yes. sukod. And then proof of grades of course, kato kong giingon nga dapat if second year ang grado sa iyang first year, first and second sem is 2.0 or 85% equivalent. Okay, so kanang grado sa first year nay uban ani Miss Rao maglibog. So kana siyang 80% combined na siyang average sa first ug second sem sa first year. Lain-lain. Lain-lain. Per okay. semester man. Okay, sige. So dapat ang grado nimo sa first sem is 85 or more. Oo. No, and second sem 85 or more. Okay. So kung ang usa dili 85 nya usa 85 dili gud pwede. Oh, kinahanglan Okay. gid ang kuan. So, And okay Miss Rao. So kani day nga part kay murag ubay-ubay jud ang utana nako aning katong nag-time nga nagpidos ko Miss Rao. Okay. So nay uban nga estudyante nga sa first semester 80% ang ilahang grado. Nya Average. pag-abot average sa first semester first year. Nya pag-abot og second sem first year ning abot na og 90. No, so 90. if imo tong i-combine, Kung imo equivalent ra siya. kung imo siyang i-combine, ma-equivalent ra siya. But dili gina siya pwede Miss Rao. Dapat per semester. Per siya. semester. Dapat Kay, ang duha gyud. kay tungod no ini ka sulod na to kung mahimo kung palaron man gyud no di magid tanan no pero kung palaron ang atoa manggong basis ano or base na to sa mga grades is per semester man. Okay. So dili man na yearly ang ato ang releasing per semester. So dapat every semester nimo secured gyud na si if masulod naman 80 naman percent ang kuan. So secured gyud na siya. Okay. So kanang 60,000 nga grant na to Miss Rao, mo na imong giingon nga per semester so 30,000 per Yes. semester. Yes, tungaon na siya. No or regardless na may uban no trisem. No duha ra gid ta ka sem. That's 30 ra gid na siya. 60 ra gid Yes, kay basin og pangayuan ta og 30 sa ikatulo niya nga semester. So that's 90,000. 90,000 na. So 60 ra gid ato No inclusive na siya diha. Okay. Miss Ra, what if sa diba if married nga nanay anak ang anak? Yes. If married nya wala pay anak. Kana pwede ang ihang igsuon nga single of course given nga ato nga mga age bracket lang no and dapat maka-provide sila og certificate of no child. Nagpamatuod nga ang iyahang manghod ang mo-avail tungod kay wala pa man pud sila anak. Okay. So kanang certificate of no child Miss Rao, unsa na siya kanang sa abogado na nila kuhaon. Yes. Okay, But mo siya- dili pa na nila ihatag unya na siguro og mo qualify na sila. Dugang na mo-qualify lang na. na siya no nga requirements. But Okay. sa initial nga application mao lang gito siya passport, ID sa bata, birth certificate, 2x2 and ang grades. Okay. Kana So- lang gyud no for the initial Application. application. Okay, sa kanang pag-prove na kung active ba gyud ang OWWA membership, kanang prove nga single ba gyud ang Yes. OFW, later part na siya. Yes. Okay. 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 But ako lang sa pud ipalagman no labi na sa atong grades of course kay high-tech na beta karon no. So ang atong kasagaran na ana tay gitawag na to nga school portal. Okay. No? Oo, So na- as much as possible dili ta mo honor no og school portal pero kay naamo gud puy uban nga dugay pud ang pag-request kasabot magid pud ta ana. Pwede ra ang school portal basta lang kay naka-certified true copy sa imong eskwelahan. No? Para nagpamatuod gyud siya nga gikan gina diha ang grado nga imuhang gi-present namo. Okay. Okay. So kaning atong makita karon Miss Ro naman sa ato ang post no nga naay link din nga gibutang Yes. kung asa ta mo apply. So for now kanang link nga makita nato Miss Ro dili pa na pwede nga sudlon Pwede ra gani natuplokon pero di gid sila maka-apply o di sila ka-proceed. Anig July 16. July Yun. 16, 7:30 AM anha na Yes. sila makasubmit gyud og sugod sa ilang Yes. requirements. Okay. And make sure lang good nga ang atong internet connection kay of course
public maguna siya, no? Oo. Usara na siya kaling sa tibuok Pilipinas, so medyo basin traffic siguro ang system nga na. So ato lang yung patasan atong pasensya, and of course dapat pod strong ang ato ang internet connection. So mo na. So samtang karon layo pa man gyud Miss Rao, Yes. July 16 unya karon naa gyud sila taas-taas pa gyud nga Yes, panahon para naa pa andamon ang ilahang requirements. Labi na sa pagkuha sa inyong grades kay maora man gyud na ang lisod-lisod no. The grades raman gyud. And of course ang PSA, if wala pa mo pwede ra gyud mo maka-request ana nila. Okay. Ang proof of enrollment nila Miss Rao, so pwede ra school ID. Proof of enrollment wala pa ta mangayo ana Dili on the pa. So, initial. later part na siya. Yes. If qualified na. Yes. If qualified na, okay, sige. So timan-an lang nato no, naka-flash man gyud sa to ang screen pod ug naka-post po na sa to ang FB page Yes, Miss Rao. naka-post po na Oo. siya. Sa OWWA 7 Central Visayas kung unsa ang mga initial requirements lang nga unang andamo nato. Kay ang kaning Yes. mga later part nga mga requirements, okay naman kay dili naman first come first serve. Yes. So kung pangayuan na gani mo og submit yun na yun. pangayuan na gani mo og katong mga proof of relationship ug uban pa nga kinahanglan ninyo i-prove. Pasabot ana murag doon na mo Hayag-hayag sinuod. na. Hayag na mo. Pero Verified make na. sure nga ang atong ihatag nga deadline, of course, inyo pong i-comply. Oo. Kaya naamang pud tay mga waiting list pud ana. Kung dili mo comply ning nauna na to og evaluate, Oo. of course proceed ta kay first come first serve basis man siya. Mm-mm. Nangayo lang gyud tag additional nga Okay. requirements. Alright. Sige, so okay na ta sa EDSP2. Murag klaro na to siya. Klaro na So to. that's 24 ha for Region 7 divided by 4 sa atong upat ka probinsya, so mo nang tag-unom lang gyud sa no. So far karon wala pa tay nadawat ng kabag-uhan, so mao pa na atong sundon 24 slots for Region 7 under EDSP2. Okay, so mao na siya number 1 una nga kanang open, usa sa open na to Yes. nga scholarship EDSP2. Dili tanan applyan or dili tanan nga kanang qualified sila, so magpili sila ning tulo. Actually pwede ra gyud sila mopili, no. Mm. Depende kung asa sila maigo nga category. Kaya kani si category 2 para sa second year to fourth year. So basically dili pwede mo apply to mo first year, pero pwede to sila mo apply sa ODSP1, which is ato po nang i-discuss later on. Pwede ra gyud na siya as long as once nga na makita na namo nga nakauna siya diri ni ODSP, katugid mo unahon. Okay. Kaya wala man ta nagalimit kung isa. Ang gilimitan na to kanang masulod na nga usa ra gyud pwede. Pero upon application pwede ra gyud na siya Tanan applyan. applyan. Kung mo Okay, qualify kung asa mo ka. sort. Yes. So paminaw na tong tarong no kung asa gyud ta ani mo tunong kay basin og O kaya sa ODSP. nag-apply. Oo, Sayang oo, ang time, sayang no? ang- Sayang yun. Benta. Okay, now let's proceed with ODSP Category 1. Okay. Kani siya, sa ako pag-ingon, para ni ADSP, para ni sa katong mga paingon mo first year for school year 25-26. So, ano wala man ni siya gi-appeal adto ma'am atong nga kuan. Okay. Kani si ODSP Category 1, wala ni siya examination. Tungod kay wala man ni siya grade requirement as long as pasar ang bata. So again, si ODSP Category 1 para lang ni sa atong mga paingon mo first year, no, for school year 25-26. So katong mo second year, palihog ayon ni tuplo ka. Oo. No, kay basin og diri lang ko bi kay murag diri ni proceed. Oo. No, ayaw lang pod kay sayang kaayo ang inyong Di gihapon mo application. madawat. Yes, di Okay. gihapon ma-denied gihapon na inyong application. So same gyud gihapon, dapat single nya, dapat dili lang ni siya mulapas og 21 anyos kay first year pa man ni siya. And mauto sa akong giingon na usab nga instead of below $600 nahimo na siyang below 1,000 USD. So And- isa ka gid siya. Yes, kay no kay uban na to dili na gyud mo qualify, maglisod na gyud og qualify kay medyo nitaas-taas na pud Oo. no ang Ang salary ilang sa sweldo. uban nasod. Oo. And of course, mora na siya nga 75% lang gyud ang among gipangayo sa inyong grado, but upon application wala pa minangayo sa inyong proof of grade. So amo lang nang tuuhan nga kana kay ni-apply mo pasar inyong mga grades. Okay. Oo. So mo to siya Miss Rono ang kabaguhan lang gyud karon mo Kato na lang ang- yung sa salary limit. requirement. Yes. Okay. So klaro na to nga kaning ODSP1 mo ni kaning ODSP nga kuan na to scholarship mo ni siya ang naay salary requirement. Yes. Ang katong una natong gidiscuss nga ADSP2 wala Wala to to siya. siya salary requirement. Bisag unsa kagamay or unsa kadako parihara. Okay. Sige Miss Rao, unsa pagilain nga mga
Dapat So same ra to siya no for the ODSP category 2. Same ra gihapon nga with EDSP 2 nga dapat dili mo lapas og 30 anyos no. Nya if single si OFW pwede ang igsuon, if married ang anak kid sa OFW. So same ra na sila gyud og link. It's just that kinahanglan na gyud ta magbasa kung asa gyud ta mo apply atong timbang-timbangon kay pwede ra man gyud pod mo apply sa duha ka scholarship program. Okay, but kani si ODSP 1 lang gyud para lang gyud ni sa paingon mo first year. No, basta 1 ang category paingon na siya mo first year. Okay. No. So ikaduha na to ang ODSP 2 nga ato pa nang i-flash sa screen no. Mo to siya nga same ra gihapon sa ato ang EDSP 2. Nya same link lang na siya still on July 16 ang opening ana 7:30 AM. Now, as to the initial requirements, naalang gini siya kabag-uhan. So instead of the proof of grades, kay tungod wala namang gid siya grades no nga gi-require. Ang ato ang puli ana is proof of income nga makita ang basic salary. So unsa nga documents sama sa inyo contract ni OFW. So mao na pinaka-basis na to nga tan-awon kay of course naa na mo gud siya salary requirement nga dili mo lapas og 1,000 USD. So mao lang ginay kalahian niya and of course ang katuang assistance. Okay. So, Na 20,000 Yes. sa ODSP. Okay. So dapat ba ang kaning contract Miss Rao is verified? Verified ba nga contract dapat or okay ra gatong first page or first front page niya Miss Rao nga naay salary? Okay, so as much as possible no dapat verified gid at kung contract. Kay diha man mura bag kanang if dili original atong ipa-certified true copy. Para gyud mahimo nga good as original siya. So dapat gyud verified ang atong kontrata. Unya if ever man gyud nga daghag pages no, especially sa grades or sa contract nga part, as much as possible pwede na to picturean tanan dayon in a PDF form. Tungod kay ang inigtuplok na to dito attach na to sa ato ang documents usa ra man good for grades. Okay. So what if daghan siya og pages? So mas maayo nga i-PDF form siya para at least makita na to ang tanang pages. Okay. No, dili maputol. No, kay klaro man na siya didto pod nga. Of course, given na nga once daghag pages, tuwagan na siyang i-PDF. Okay. So dito sa link dai na to Miss Rao, usa ra gyud siya ka slot per requirement. Yes, usa ra siya ka attachment. Ang pwede nga i-attach. Yes. PDF lang ginaan. Oh, sa katong mga daghag pages ha. Pero kung isa ra pod ka page, okay na good pod og Dili picture. PDF. O JPEG kuan na Dili lang na good pod ta format. strict. Yeah. Pero make sure lang yun pod nga kay baw ko nga ang uban ani kanang ma-blur. Oo. Ma-blur ba kana pinaka-importante gyud na siya kay og malibat nang ga-evaluate diha. Na basig man next. Okay, proceed to the next. Bitaw, dapat lang yun nga clear ang ato. Ang dili magid need yung iPhone atong i-picture. Ay pa palitik og iPhone kay mag-picture ko sa kong requirements. So, Sana all. dili ra gyud siya as long as mabasa. Kung mahimo magamit ta og scanner. Oo, Oo. nga. Oo. Kay mo klaro man gyud na Kasi siya. na mag-free scanner karon Yes, Miss Rao. search siya na gyud ninyo dito kung mahimo i-scan na to para klaro gyud siya sa evaluator. Okay. Unya naa ba nay limit ang iyahang file Miss Rao o kung unsa siya kagibug-aton? So far wala naman nun siya limit pero once PDF basta di lang kay daghan di naman pud kay na siya Sa bugat. bugat. Oo. Ang JPEG file lang mo yung murag. Oo. Depende sa iyahang resolution Miss Rao. Yes, depende ana niya. Pero dili kasagaran di masodra man gyud siya. Make sure lang gyud nga if daghag pages ato lang i-PDF. PDF file. Okay. Ug dili ka ba mo PDF i-search lang gyud na sa TikTok University No. Oo. or sa Google State University. Or Search pinaka-safe lang Miss GPT. Rao, pinaka-safe gyud ka nang mag-scan na lang gyud kay automatic Yes. man siya nga mo kuan PDF. PDF. Yes. Kanang pila man ka slot ang ato ang kuan Miss Rao ODSP Okay. sa Region 7. Okay, so duha man at siya ka category no. Actually, before ang slots ginato under ODSP regardless of the category is 105. No? But nakita mo gud sa atong administration nga daghan man gyud di ay ang nakinahanglan no og tabang nato. So mao nang gipatasan, gi times 2 siya
So gihimo na siyang 210 instead of 105. Okay. So daghan gid ang Ubay-ubay gyud ay ang maka-apply Yes. aning ODSP, Miss Ubay-ubay Rao. buhol na gyud. Oo. Okay. So kanang si 210, ang 142 ana is under ODSP 1. So katong paingon mo first year. Para at least no taas-taas ang ilahang pag-enjoy sa scholarship kay since first year hangtod second year, third year, and fourth year. Yes. No, at least taas-taas mo nang mas daghan siya og slot. And for category 2, kung ako masayop, that's 68. No, mo na i-divide sa upat ka probinsya. So katong 142 i-divide po to siya sa upat ka probinsya. Okay. So kana siya, Miss Rao, base lang gihapon na siya sa last year. Yes, base lang gihapon ni siya sa last year. Wata kay ba of hopefully mas malipay ta Madugangan. kung madungagan. No kay average no sa ato ang mga applicant for EDSP sa 24 na to nga kuhaon kasagaran na mo apply ana, that's mga 250 to 300. So, Okay. daghan. Imagine dagdaghan kay taog ma-decline no. And for ODSP good regardless of the category, that's around almost 1,000. And atong kuhaon is 210 rank. Okay. So, kana siya, Miss Rao, kanang in case og na ay changes sa to ang number of slots, mag-post ba ta na? Mag-post man gyud ta na sa tong FB page, no? Yes, we will post good right away, pero of course ma-aware sad mo no, sa ato ang mga changes. Okay. Question po, Miss Rao, kanang ba for ODSP 1 is for incoming first year college. Yes. What if kanang grade 12 karon nakaundang ay ha pa mo apply Mo first year, mo okay. first year. Okay ra gyud na nato as long as wala pa lang gyud siya ni tamak og college. Okay. Okay. And of course Ang edad. na 21 years old. So okay. dapat dili siya malapas ana. Wala ratay Problema. restriction ana. Basta kay it's either paingon siya mo first year or graduate siya o grade 12. Grade 12. Okay. Ana lang dili pwede if na first year na nya ni undang. Yes, kana lang siya kay tungod no, once magud nga moundang ta diba sa college. Once nga moundang tang ato abay ang subjects is sumpay na sa sunod nga subject sa sunod nga semester. Oo. Yes. So kung dili prerequisite ba, so kung dili na nimo makuha nga subject on that semester, basically in the next sem irregular. Irregular. Which is ang naka-state sa TOA is dapat regular loads. Regular Yun ang loads, kinakuha. Okay. Okay. So dili pwede mo apply ani atong programs, Miss Rao, ang irregular students. Yes, labi na katong mga nag-undang-undang o kasagaran anak ka ng mga ni-shift. Gawas lang ha, kung imong gi-shift is kaning paraha sa BSA to BSMA. Wala raman gyud alaglayo ang ilahang subjects. Subjects, oo. So okay pa na siya kay balhin na nila regular raman na sila. Okay. So to summarize everything, Miss Rao, tulo ka buok ang category nga Yes. pwede applyan sa to ang mga scholars. So naatay EDSP 2 for currently enrolled sa college, no? Mag second year to fourth year or Fifth fifth year. year. Unya para sa kuan ODSP 1 or para incoming college mo ng ODSP 1, no? Yan ang Yes. applyan. So katong mga second year o katong mga mag second year, Miss Rao, to fourth year to fifth year, duha ang ilang pwede. Nasa duha ka option. Yes, na sila options. Pwede ra gyud as long as ha mo qualify ta sa grades ikaduha, if sa ODSP ta mo qualify ta ang salary ni OFW. Okay. Wala ra ni Okay. problema siya. Okay. Alright, so murag tinaw-tinaw na gyud to, Miss Rao, Yes. nya daghan gyud ubay-ubay gyud ang nananaw nato karon nga nag-andam na gyud sa ilahang mga pangutana, Pangutana. Miss Rao. Okay, Miss Ange, basig na pa kay ikadugang din hang pangutana or unsa man? Ang last pangutana, Miss Rao, Oo. kanang if kita hay na dubli og apply ni OFW or ni estudyante. Na dubli silang duha ang ni-apply bali sa usa ka kuan. Family. Sa usa ka Suon family. sila. O sige, Dili, so, murag usa ka estudyante ra nya nigi-apply Na duha? Oh, nigi-apply ni mama, gi-apply pud atong okay para estudyante. okay. So wa kay baw no. Oh. Makita naman gyud na nato sa system kung ikapila siya nag-apply. So kang una nga kung matimingan siya nga makitaan to iyang duha gid ka application, say kung sayop tong usa unya nasakto niya sa ikaduha unya naabtan pa siya sa slot. Aw swerte. Pwede ra na siya. Pwede Okay. naman na nato man discourage pod. Okay. So, kani Miss Rao, unsaon man pagkahibaw sa ato ang mga applicants nga nadawat ba sila
no, or nabay notification nga magpahibaw nga nadawat ba sila or na-appeal ba sila sa mga ning qualify sa first or sa initial nga application? Okay. So, una no, sa pag-apply lang sa Ma'am Angela, no? So, sa pag-apply na to, after na to, kung kalauan sa Ginoo, wala ray kakulian, proceed ra, ma-submit ra ang application. Pwede ra gid mong motawag sa ato ang opisina para sa pag-verify kung nasulod ba gyud. Kay there are times nga tungod sa kahinay sa signal, abi nimog na submit na nya wala pa di ay. And then magpaabot ka. So mas maayo siguro nga sa tanang mga applicant pwede ra gyud ta motawag sa atong opisina to verify kung ma'am nasulod ba akong application diha. Ana lang. No unya as to the kung masulod sila, ang timeline na to is bisan og maabot sa tag August kay of course i-evaluate pa man nato no sa kadaghan. So kung wala mo'y madawat na mahuman na lang ang August, so more or less wala ta ma-appeal sa slots. Okay. Oo. Unya, pwede sad ba sila mo verify anak Miss Raw nganong wala sila na-appeal sa slots or ikapila kay first come first serve basis man ta karon? Yes, pwede ra gid ta verify no. Pwede makatubag ra gid mi ana kay centralized naman natong system. So dili na gid na nato bot og siya bay nakauna or dili kay naa na sa atong system. Open ra gyud ang office pod nga mopakita kung giunsa pag-evaluate or kapila siya. Okay, Miss Rao. So karong tungura Miss Rao murag kani ang atong floor director no si Miss Floor and si Miss Josh murag ubay-ubay na gyud ang mga ilang gi-monitor nga mga pangutana no nga giandam sa to ang mga viewers karong taknaa. So before natutubagon ang mga pangutana sa ato ang mga viewers, ato sa ning tan-aw ning short video regarding sa ato ang parokya ng OWWA sa barangay. Let's watch this. offices para mas detalyadong talakayan. Maraming salamat. Mabuhay ang ating mga OFWs at mabuhay ang bagong Pilipinas. Kaya si uwa mo na namura ba na insurance sa mga OFW ba? Kami kuan sa OWWA staff, sa OWWA sa office, kaya nga po ang location sa mga offices na aning all capital building. Pagka OWWA membership sa inyong anak po ang course scholarship purposes. So pwede po OFW mismo or dependent. Insurance sa OFW ba? Namin, nakapili membership institution kaya may naay pagkabayaran sa OFW lang agency nga $55.
Alright, so mo kato atong parokya ng OWWA sa barangay diin atong gihatod yun atong mga programa og serbisyo no sa katong Yes. mga lugar nga kanang dili kayo informed pa no or kanang mga tao nga wala pa sad kaayo na orient no kung unsa ato ang mga programs and services. sa services sa OWWA. Alright. So karong tungura partner no ato nang hinay-hinayan og tubag ang mga pangutana sa ato ang mga viewers. Yes, nga wala Oo. panikad naging sila pangutana partner. Sige, nagsuwat ang ato ang floor director. Oo. So, karong tungura, andam-andama ang inyong pangutana, kay ato na siyang tubagon pinagi sa atong programa nga or sa ato ang segment nga IPM na sa OWWA Syete. Aduna ba kamoy mga pangutana? Dili ba ka sure kung unsay angay buhaton? Ato nang hatagan og tubag og katin-awan dinhi sa IPM na sa OWWA Syete. Aduna Okay, so ang first nga pangutana nato partner alang kang Miss Rao, gikan ni Ma'am Asina. Alright, maayong hapon. Mo-apply unta kog ODSP and nakabayad ra pod akong mama sa iyang OWWA membership kay naka-reflect man sa iyang OEC. Pero pag visit na mo sa OWWA, wala man sa ilang system ang OWWA payment. Unsaon ipag-update para mo reflect na sa inyong system ang payment sa akong mama? Okay, unsa man siya Miss Okay, Rao? so good afternoon Ma'am Athena no. So mao gini usasad sa pinakadaghan nato nga questions nga ato ang dawat gikan sa atong mga kliyente kani ilahang membership no. So katong mga nagplano nga mo-apply og scholarship karong July 16, pwede ra mo mutawag no sa ato ang mga numbers nga nakakuan sa atong Facebook page para ma-verify nato kung active ba or inactive ang membership ni OFW kay para of course inig-evaluate nato dili na ta maglisod no. Kung ingana nga case ma'am nga naara siya payment naka-reflect sa OEC, so ato na siyang i-update no. Mo qualify ra gihapon mo. It's just that need lang na nato siya i-update kay mao man ay number 1 nga qualification nato if mo apply tag scholarship. So ang requirements nato ana is number 1 si OEC nga nag-state nga naay payment no sa OWWA. Makita man na ninyo sa OEC. And then ikaduha isang passport ni OFW. Dapat lang gyud nga dili siya maputol no, dapat katong naiyang naong ug naiyang signature. No, dapat walay maputol and dapat klaro pod. And ikatulo is kana ato ang letter. So mo provide ra ta og letter, ila lang yung kopyahon kay ang ato ang pinaagi sa letter is dapat man handwritten ni OFW. So dili ra mabalaka naratay format ana nga pwede natong sundon or awaton. So message lang mo or pwede ra gid mo message sa ato ang Facebook page, tubagon ra na namo if active ba si OFW. So ihatag lang gyud ang full name ni OFW and the birthday. Okay. Para tabangan na nato og verify kay inaaraman pud tay mutubag ana sa inyong mga question para dili na ta magproblema inig July 16. Okay. Pero if ever Miss Rao, si OFW na pa sa gawas, ang authorization letter pwede ra og i-email ni OFW? Okay, pwede ra gid na siya as long as handwritten lang gyud, di ta mag-need the original gyud nga handwritten. Basta handwritten unya gipicturean pwede ra na siya. Okay. All right. Okay, next question, partner. Yes, partner, from Frederick. Good afternoon. Would like to ask if 6 lots per province ba gihapon ang inyong i-allocate sa ADSP2? Are there any chances that the slots can be increased considering the large OFW population in Region 7? Thank you. Okay, so good afternoon Sir Frederick no. So mausad ni kasagaran pod nato nga hiaguman encounter nga mga question po. As for now, wala pa tay tawag aning kung madungagan ba ang slot or dili. So napagita sa 24 Sir Frederick no, but kana nakasabot gyud mi nga sa kadaghan nato nga mga OFW dili ba ma-increase. Of course, ato pa man po nang tan-awon sa budget pod no sa national. So kana mag-wait lang pud ta kung naay mga changes. O kung naay changes, mas maayo, pero kung wala, follow lang sa gita sa 24 slots kay wala gitay mahimuan. And anyway, sa ginaingon pa nimo kaniha Miss Rao no nga i-post ra pud nato or i-announce nato sa atong if FB naay page. changes. Okay. Alright, sige, next question. Gikan sa ato ang live viewer ni Ma'am Myra Pinky Pinks.
Ask lang ko ma'am if pwede certificate of live birth instead of PSA. Okay, More so local siguro ni okay, kato ng green, no? Oo, Green. So okay ra local. gyud ta ana Ma'am Myra, no? If ako masayop, okay ra gyud ta ana basta makita lang nato ang proof of relationship ni applicant ug sa OFW. Okay, so Okay ra na, ma'am. katong klarohon pwede ra ang local Yes. birth. For now. For now. Oo. Kay initial pa man. Initial pa. So okay pa na siya. Okay. So, nasa tilaing pangutana, Miss Rao, from Don Brian Roma. Hello, ma'am. As lang ko, kana inig July 16, ma'am. I-post pa ninyo ang link sa FB page or diretso na may search sa inyo link dito sa Google. ODSP1. Okay? So, good afternoon, Sir Don, no? Kanang link nga gi-post na mo karon, mao ra gyud gihapon siya nga link. No? It's just that inigtuplok nimo ana naana didto ang by category. Okay. So make sure nga sakto ang imuhang natuplok. Same link lang gihapon sir kay mao man gihapon na no ang gigamit namo nga link last year. Mao ra gid gihapon na siya nga link. Pwede na ninyo i-save gani daan para dito na lang magtuplok pohon. Inig open na. Alright. Sige. Next question. Gikan ni Joe Vargas. Okay, unsa man ihang pangutana partner? Good afternoon, ma'am. Pwede ra grade slip para sa certification of grades. Maura ang ni-release sa AMUA, ma'am. Ask lang ko about sa ADSP, ang pangayoon na grades is first sem or second sem? Okay, so good afternoon Sir Zo, no? Vargas. Okay. So okay ra grade slip basta kay kumpleto ang grado. Okay. No? Complete ang grades per subject and dapat official po na siya kay basin og handwritten ra pod. No kinabe grade slip nga blank lang dayon ang instructor lang ang mo fill in sa grade. So okay ra na siya as long as official siya. Gikan gid siya sa school. And printed siya, Miss Rao. Yes. And Certified through copy first, pod. yes. If first and second sem, yes. First and second sem. But for in the case nga, ma'am, dili pa man jud kumpleto ang grado nako sa first sem. Unsa may pwede nako himuon. Kaya for dili po na nato Control. dili nato na controlled sa mga bata, dili po na nato control. So atura na siyang ikuan gyud, i-consider pod. Pero dapat ang iyahang i-provide nga grades is dapat appeal ang previous pagyod nga school year. So kung wala pa siya grado sa 24-25, appeal dapat ang iyahang grade sa 23-24, first and second sem, and first sem sa 24-25. Okay. O kung dili pa gid kumpleto, pwede na gid i-appeal at least na ay mga pipila ka grades. Makita ang magud na nato, history magud na. Munang mangayo tag previous nga grades para makita nato ang history sa iyang academic performance. Okay. Kung Kita usa naman siya na dito. capable to maintain Yes. sa iyang Makita naman na grado. nato dito pod. Okay. Okay, next question gikan ni Rian Liwanag. Good afternoon. Sa ADSP2, maura ba ni ang requirements? So, nangutana, ihang gi-enumerate, Miss Rao. So, number 1, passport sa OFW. Number 2, ID. Birth certificate. Ikaupat, grades. Unya na pag-follow up question, Miss Rao. If dili pa complete ang grade sa second sem, since wa pa man tanan instruction maka-input, dawaton ra ba ang grade sa first sem og certification of registration or COR for second sem as proof and for initial completion o compilation of requirements, or ang pag-submit sa Form 138 sa grades sa pagka grade 12 ang best option. So mo na iyang pangutana, Okay. Miss Rao. So provided no kay grade 12 man yang gisgutan, provided nga kaning bata paingon pa nimo second year. Oo. No, first year pa ni Kaya siya. wala First year siya, padong siya mo second year. Una nga question nimo Ma'am Rian, yes, sakto. Passport ni OFW, katong dili maputol ang signature ma'am ha. Ikaduha, ID. No, dili ni ID sa OFW. ID ni siya sa bata. It's either school ID or any government issued ID. Ikatulo, ang birth certificate. So pwede ra si PSA or the live birth. And ikaupat, ang grades. Yes, sakto na silang upat ma'am. And napay kalima, ang 2x2 ma'am. No, 2x2 white background with name tag and signature. So as to your second or the follow-up question, ma'am, so ako pang sa ako nang giingon ganiha, pwede ra gyud na as long as ato lang gyud i-provide no ang previous pa gyud niya nga school year, which is the 23-24, and yes,
pwede kaayo si Form 138, ma'am, or the Form 137 sa iyang pagka-high school. So katong Okay. tanan yang gihisgutan Miss Rao regarding sa grades, iya tong isubmitanan. So iyahang Yes. grade 12 nga grades, iyahang first semester nga grades sa first year ug katong lacking nga grades niya sa Oh, kung second katong year. wala pa nagkulang. Sa second sem. Second sem. Okay. Okay, so naa sila ang pangutana Miss Rao from Ilyana Adril. Ang EDSP ma'am na examination. Okay, so wala man ni nato gyud na hisgutan ganiha no, og maayo og palawom. So kaning EDSP duha po na siya ka category. Same with ODSP 1 and 2. So si EDSP naa sa day EDSP 1 nga nag-open last November 2024. Unya kana siya naa na siya examination. Tungod kay ang slots available ana is 1,000 nationwide. Okay. So that's for EDSP 1. Yes, Yeah. that's for EDSP 1. Ang karon EDSP 2, so walay exam. Wala exam but the slots is only 24. Okay. And grades lang ang i-prove. So ato lang klarohon nga this time nga application sa tanan nga nag-open na tong application karon Miss Rao, wala Wala- ray exam. Yes, wala Yeah. ra ni Wala exam. exam tanan. Dili na ta mag-worry. Okay. Alright, next question. Gikan ni Jack Lauron Kuha. Quahaw. Ma'am, what if pag first sem naka 85 ang general average niya? Nya second sem naka 80 na lang. Maka-avail ba ang bata next school year? Thanks. Okay, so sa gihisgutan pa nato og ganiha Ma'am Angela no. Mas maayo or dapat ang grado sa first sem is 85, ang grado sa second sem is 85. Okay. So dili ni siya tibuok Tapuos, year Dili again, siya dili siya combine, tibuok kay combined. by Oh. semester man gud siya. Okay. So dapat pasar gyud ang duha, Yes, 85. kay if mas scholar na ang bata unya ing ana dili consistent no, possibility nga mawadag scholarship gid ang bata. Oo. Okay. Right, Yes, partner, so next nasa tila question. yung pangutana partner from Princess Carmela. Hello ma'am, if tong first year kani apply sa ODSP category 1, pwede ra na nga apply EDSP category 2, ika second year. Thank you. Okay. So thank you Ma'am Princess no. Maayo sa kini nga pangutana. Kay ang ato lang yung i-make sure ani kung ni-apply siya sa ODSP category 1 unya ni qualify siya, pwede ba siya mo apply? So dili. No? Pero if ever ni-apply siya pero wala abti sa slots, pwede ra ba siya nga mo apply sa EDSP2? Yes, pwede kaayo provided nga ni qualify ang atuang grades. Okay. So ang pasabot ani Miss Rao, kung currently scholar na ka sa ODSP, di na ka pwede mo Yes, apply dili ug na ka lain. pwede mo Sa apply. EDSP para lang mo sa okay. ang Makaibaw sila, hala naman din 60,000. Oo. Balhin ko. Mobalhin, dili Dili pwede mo pwede. transfer. Oh, No, dili nga na one per scholarship program ra gyud. So kung unsay imong gi-applyan pag sulod, mauna na siya. mauna na siya forever. Di Oh, pwede yes. mo transfer og Ayaw scholarship po ODSP forever, to. kaya basig di na mo graduate. Oh. No? So, Kuto kana ba lang, mo upat graduate? to 5 ka tuig ra Upat gyud to lima ta. ka tuig. Okay. But katong in case gani partner sa iyang question murag pag first year ni apply siya ko DSP pero wa siya na-appeal. Oh, Wa disapproved siya or denied. na-deny siya or wa siya kaabot sa slots. So this time around, musuway na pud siya og lain niya sa DSP2 na siya mo Yes. apply kay second year na siguro ni siya. Pwede ra karon. gyud kaayo na siya. Oh, Basta wala pa ka na scholar, pwede ra ka mamili. Basta mo meet lang nimo ang mga qualification and the requirements mo. But in case nga di na pud siya ka kuan karon partner kaabot sa slots, pwede ra gyud mag-try and try partner hangtod yes. hindi ra gyud mapasar hantod mo gyud. third year siya mo fourth year basta kay di lang pud siya mag-graduate pa. Oo. Pwede pa ta mo Okay, apply. so pwede pa apply bisag fourth year, Yes. mo fourth year ray. Yes. Okay. Alright, next question. Gikan ni Brianna Marie Gimpayan. Good afternoon. Is it okay na mo apply for both EDSP2 and ODSP2? And dili ra ba ma-disqualified since duha ang gi-applyan? Thank you. So, good afternoon, Ma'am Brianna, no? Yes, pwede ra gyud kaayo provided pod nga mo qualify ka labi na sa salary no sa Requirement sa salary ODSP. requirement sa ODSP2 nga dapat dili mo lapas og 1,000. If wala siya mo lapas, so more or less maka-apply ra gyud ka both, no? Pero dili ra gyud na siya mahimo nga way to ma-disqualify ang imuhang application, ma'am, no? Kay ato man ang tan-awon kung asa ka kaning
nasulod. Oo. Kaya of course, as applicant, kinahanglan magid po ta maniguro. So more entries, Yes, more more chances chances of of winning. Oh, winning. Oo. Okay, so mo na isip po siguro ako kung ako sad mismo no kung mo qualify ko both, Both. it's either the 20 or the 60 akong applyan. Oo. No? Kay sa slots pa lang daan, you are blessed once nga mo qualify, blessed na gid kaayo ka. Regardless Yes. kung Of the EDSP ba or ODSP. ODSP. Mabilong lang yun ka sa slots, ma-appeal ka sa slots, blessed na gid ka. Yes, dakong tabang na gyud. Yes, dako na gid kay na siyang tabang. Okay. So napagi pangutana Miss Rao from Viona Dadeda. Ma'am, asa man mi magguha pa matuod na member ko sa OWWA? Okay, so good afternoon Ma'am Viona, no? So pwede ra ka ma'am mo tawag sa ato ang mga numbers nga naa sa atong Facebook page kung diin ta naka-live karon or mo message. Atuan ang i-check ang imuhang pangalan kung membro baka og OWWA o kung nagbayad baka kay basin gibayaran ka sa imong agency unya dili lang siya aware. No? So pwede ra ta maka-check ana ma'am, just provide your full name and birthday para Okay. ma-check nato siya. Okay. So kanang inana Miss Rao, no need na sila mo prove gyud sa to ang member kog OWWA kay dili nana sa tong record or nana sa tong siya sa system record, daan. no? If ever man gid gani like for the case nga One dili update, siya update, mangayo ra man gid pod mi og additional ana nga requirements. No? Like receipt nila Miss Rao or Yeah, nakabayad OEC. sila, yes. Oo. Okay, next question partner. Gikan ni Bridget Cadano Rodriguez. Nakakuha naman good ko grades, ma'am. And then giusara ang first sem ug second sem na general weighted average. Pwede ra ba kuno, Miss Rao? Okay, so good afternoon Ma'am Bridget, no? So makita rangod po na nato kay inig averaging nato ana per sem man gyud. First sem gyud. oo. Pwede ra gid ka magmanual ma'am. O kuan kung tan-aw nimo Kwenta, murag oo. nagkulang ni dire or okay ra ni kinanobra. Kay amo man sad nang i-manual sad og compute per semester. Makita man sad na nato. Okay, so dili ra mag-all. Pwede ra Yes. gihapon kadtong whole year ang iyang isubmit. Yeah, pwede Miss ra gid Rao. na kayo nga naa na siya especially kanang I think sa UC. Usa po na no pare sa UC isa ra naka page na ang first sem and second sem and then gi-average ang duha. Pero kung tan-aw nimo nga nanubra na gani, no, ni 86 na siya or kuan, okay ra na Mas siya. maayo. Oh, mas maayo Mas nga nanubra maayo. kaysa mukuwang. Yes. Okay. Okay. So, napaypilaing pangutana Miss Rao from Mel Storm. Ma'am, ask ko lang po if ever pumasa yung bata sa EDSP scholarship, tapos pumasa din siya sa presidential scholar nung school, hindi po ba siya magkakaproblema sa scholarship? Thank you. Okay. Okay, so good afternoon Ma'am Mel Storm, no? So, I guess ang imong bata ma'am is nag-eskwela sa UC. No? Ang UC na sila gitawag og presidential scholarship which is a full scholarship. No? So, mura siya state university pero need magud na siya i-maintain. Okay, now the question is dili ba ko magka-problema if mo pasar pud akong bata? Wala ra gyud na siya problema ma'am. Tungod kay kana iyahang pagka presidential scholar tungod man na sa iyahang academic performance. Wala man na ingon nga Grant. gi-applyan na niya kay nga na. So pwede ra gyud na as long as ang atuang other scholarship program is dili government. Kay dili pwede nga mag-overlap ang duha ka government scholarship. Mao lang gyud na ang atuang timan-an. Pero kung private na siya nga mga scholarships, wala ra nay problema. Okay, how about sa kanang mga kuan partner, Miss Rao, kanang mga state university kay government man na sila, but kuan lang ka, hinuon kay wala masay bayad dito. Oh, free. Oh, Free wala, na free sila. man. Wala Oh, ra free gid tay man. gikuan no any school gid ta, Oo. any course. So Okay. kung state university mas maayo no kay pang allowance na lang pang projects pang Better. thesis ang ato ang makuha ang assistance. Okay. As long Exact as na lang. mag-overlap no ang mga Yes. government scholars. Sa LGU ba Kay ron? basin Mga og ganun. Oo, like LGU. for other universities no like BISO nag-offer man po na sila og TES, CHED. Oo. No? Kung diri pud ta sa Cebu naa po nang Naghapon gitawag CHED. nato nga Sugbo Scholar. Sugbo Scholar. Oo, kana di na siya Government pwede. Kay man. mga government man na siya. Oo. Okay. Okay. Alright, laing question, Miss Rao. From Patak Gracie. Hello ma'am, pwede ra ba ang original card sa grade 12 ang i-upload o katong photocopy ra with certified true copy? Thank Okay, so daghang salamat Ma'am Gracie
patak, no? I guess gibalira na niya. Oo. Mas maayo gyud og si original. Makita man gud po na namo ma'am kay murag hayag-hayag pa man gid ni among mata nga mga evaluator kung photocopy ba na siya o kung original. Kita man gyud na nato, no? And then, if photocopy magani, sakto to, dapat na i-certified true copy. But, if you have the original, kato lang gid ang picture, ma'am. Okay, mas maayo gid na siya kaayo. Okay. Okay. So I guess ODSP1 ang iyang applyan ani Miss Yes. Rao. Okay, partner, next question. Yes. Natay klaing pangutana Miss Rao from Jocelyn De Paz, Yulin. Ma'am, wala mo scholarship sa high school? Watching from Sharjah, UAE. Thanks. Okay, so good afternoon, Ma'am Jocelyn. So sa pagkakaroon, ma'am, ang ato ang regular nga scholarship is para lang usa sa ato ang mga college, no, para lagi sa college. Wala tay nga regular nga scholarship para sa atong mga high school or elementary. Okay. Okay, next question. Gikan ni Ma'am Roselyn Liado Gaviola. Good afternoon, dira. Watching from Kuwait. Ask ko lang, ma'am, first year ang student ron, then example, naka-avail sa ODSP. If mag-second year na siya, pwede ba gihapon siya mo apply sa EDSP2? So, murag mauni ganiha, Miss Rao. Murag siya mo transfer. Murag mo ambak. Oh, Kay maambak murag, siya. uy, Balhin nice siya. sinta man di Kaya ay. Ay, sinta niya, tuwantira ko akaron. So, good afternoon, ma'am, no? Sa ato ang guidelines, ma'am, nga ato ang gitamdan kung mura bag Biblia na mo dito sa scholarship, no? Kanang ato ang guidelines. Ang gi-state gyud dito dapat usara gyud ka scholarship program ang availan. No? So dili tap once nga mao na imuhang na avail pagsulod nimo, mao na gyud na siya regardless kung karong second year maka-provide na ka og grades, dako na ka og grades, 90% imong grades, but kung nakasulod na ka sa ODSP, ma'am, mao na gyud na siya until mo graduate ang bata. Yes. Okay, di na pwede Wala mo. gibalhinay. Yes. Okay, dapat Okay. loyal na gyud ta. Oo. Okay, so napilaing pangutana Miss Rao from Laviv Refer. Good afternoon. Maka-avail ba akong anak mo first year college siya? Nakaundang man siya pag pandemic. Ang iyang edad 22 na. Pwede siya mag-apply for EDSP2? Okay. So good afternoon, Ma'am Lavi, no? So una, ang age sa imong bata is 22. So kung mo first year siya, dili siya mo qualify. No? Kay Yes. 21 man. 21 man ang 21. atong. Pero kung atong hisgutan si EDSP2, 30 man. Oo. Pero the question here is, sa iyang nakaundang lang ba siya tungod kay wala sa siya ni proceed og college or ni Naka-enroll. tungtong na siya og first year pero nakaundang Undang siya. kana ang atong question. Yes. Kung niundang lang imong bata, ma'am, after graduating senior high or the grade 12 niya mo apply for scholarship, wala lay problema. Pero ang edad dili mo qualify kay 22 naman. Oo. Now, Okay. kung ang bata asad first year niya naundang lang yun tungod sa kawadon or di gyud kaya kay naamang yung mga ingana ang mga instances, no, dili pud siya pwede maka-apply ni EDSP2 tungod kay of course nakaundang man siya, so naa siya mga Irregular na subjects siya. nga mga nabiyaan, so kana di pud siya pwede adto, ma'am. Oo. Okay. Kay irregular naman bali Irregular siya. student Yes. na. Okay. Okay. Alright, next question, partner. From Okay. Josue Henry Apostol. Okay. Good afternoon, ma'am. Pwede maka-apply og scholarship pang anak sa disease na OFW? Okay, so good afternoon, Sir Josue, no? So kaning mga maing-ani nga mga cases, sir, naa sa tay other scholarship program. So kana siya gitawag na to na og ELAP. Apan if gusto ka, sir, og kanang palawman pa gyud, no? Pwede ra ta mo tawag sa atong opisina, sir, for further nato nga interview. Magistorya ta kung unsay nahitabo, and then ato na kanamo explainan as to the scholarship. Oo. Okay. But for kaning Karon, scholarship nga opening na to karon, Miss Rao, Dili siya pwede. oo, if this is ng OFW, dili na ta pwede. Ani kay authorization letter ba ni Miss Rao? Yes. Nga part? Yes. Oo. So murag ana na ay additional lahi. requirements. Gawas na ha kung simbako authorization. na magigid mi na kuan ha nga ni-apply siya og EDSP 1, no? Last year ni siya.
pag-apply niya, buhi pa si OFW. Pero upon waiting for the result, namatay si OFW. So kana dili na pud na siya ingon nga ma-disqualify tungod kay upon application man. Ang Okay pa man si basihan. OFW. Naka-apply naman. Yes, oo. naka-apply naman siya. Ni pasar pud siya kaloy sa Ginoo. So mao to okay ra siya. Okay ra, okay. Nakaproceed ra. Alright. Alright. Okay, next question, partner. Gikan ni Joseph Silawan. Kanusa igawas ang result sa exam sa April? So, Okay. EDSP1 EDSP1, Yes. So good afternoon Sir Joseph no. Og among gipaningkamutan nga unta ma-release na within the month kay of course klase na pod sa mga bata no. But please lang pod remind lang ko sa katong mga naghuwat og result unya wala pa ni enroll. Enroll lang itaon mo ayo lang huwata ang among result kay once nga ni pasar mo unya wala di mo ni enroll kay tungod dugay among result ma-disqualify pod mo. Okay. Kay pangayuan namon mo if mo qualify na mo ni pasar na mo pangayuan naman mo diha og study load unya wala mo ma-present tungod kay wala mo ni enroll. So mamalihog ko sa mga naghulat og result no nga enroll lang mo. Sige lang if dili ta makasulod na apa may sunod nga tuig. Oo. Ana no? Unya, Kay sayang kaayo pod if wala mo ni enroll unya nakapasar di ay mo. in ani Miss Rao, kaning mga naghuwat sa ilahang result no sa EDSP1 unya while waiting murag kuan sila kanang di sila sure kung basig na daw ba sila atuwa. Okay. Pwede ba sila maka-apply gihapon sa ODSP1? Pwede ra gid kaayo basta again provided nga ni meet ta sa qualification and of course the salary requirement nga gi-provide ni ODSP1. Pwede ra gid na kaayo. And may mga cases ing ana no. Appeal sila sa slot. And then paggawa sa result na pasar sa sila. Oh, so naduha na nahog. Nahog duha na. naduha. So of course ato gyud na mo sila ibutang ni EDSP. Okay, nag-una Kay mo mo sila man to apply una dito. nila gi-applyan. So meaning if kadto i-withdraw na pud to nila ang ODSP then magpulit ta og kinsay gasunod. Okay. Ana lang siya. Okay, so napatay laing pangutana Miss Rao, murag ubay-ubay gyud atong murag pangutana gihanap no. namin. From Ma'am Shalami Tejero Fabe. Good day mga ma'am. Pwede ra ba akong amo mo gama og employment of certificate handwritten kay wala man ko'y payslip diri ma'am. Salamat from OFW Lebanon. Okay, so good afternoon Ma'am Shalamin no. So I think ang employment certificate or OEC ni ang pasabot. Oo. Overseas Employment Certificate. So ang OEC ma'am, dili na siya himuon sa ato Or amo. katuning kontrata siguro iyang pasabot Miss Rao nga But proof the certificate of employment. Oo. Oh, basta ang atuan lang gid ma'am Sa pinaka contract. best nato nga documents nga atong ma-proof of income nato labi na sa atong basic salary. Kay of course na may uban good nga gihakyad na diha tanan ang ato among gi-state la is basic. Lahi man gud ang basic na apay mga allowances. So basic lang gud atong kuhaon. So ang pinakamaayo gud ana ma'am if naa kay kontrata kay naa man gyud na di man gyud na siya pwede og wala naa gyud na Yes. kontrata no kanang latest nato nga contract verified nga makita ang ato ang basic salary Okay. kana lang Oo. Pwede ba ng payslip Miss Rao in ang case? payslip okay mahimo siya as good as proof of income pero man good sa payslip if wala siya naka-indicate adto nga basic salary niya total na bitaw siya maglisod pud tanong kay magdili magid Oo. kayo inga nakakuha ng payslip napoy uban sendan mi og resibo sa remittances Okay. dili sa na Dili pwede. Oo. murag nilagta no dili sa na siya no pinaka safe gyud nato nga attachment nga dili na gyud mi magdugang og lain pa nga mga requirements kana gyud ang inyong kontrata Contract. kay naa Verified man gyud na contract. dili gyud ko mo kuan nga wala naay usa ka OFW nga walay Oo, contract kay unsa man naa yung man gyud ta pagpanarbaho. ana no so dapat naka-secure ta ana so kana ang pinaka safe gyud nga attachment for the proof of income Okay, income. income no Okay. So karong tungura Miss Rao murag daghan na gyud kayo og pangutana no nya. Yes. Bisan pa og pila ka episode ikaduha na gyud ni nga episode na to Miss Rao nya. Ubay-ubay na gyud ang nangutana pero dili ta mag-uol kay next episode na to scholarship lang gihapon ang atong hisgutan. So kaning uban nga wala or naghuwat nga mabasa ang ilang pangutana unya murag napupos na man gyud ang atong oras, no? So sa sunod nga higayon ay mo kaguol kay naa pa ni sumpay unya naa pay updates, no? In case Yes. og naay Hopefully mga next episode na to maka-provide na ta sa
Exact Exact slots. slots. Na pwede. aside ana is katong mga EDSP1 na nga qualifiers. Hopefully. Ah, No, okay. hopefully Na mapagawas result. na tag result. Alright. So ari sa atas ato ang mga pa-shout out no nga nag subaybay gyud nato Miss Rao hangtod nga nahuman or mahuman ang ato ang programa. So from Nika Trinidad. Thanks OWWA, naging scholar anak ko sa inyo. Nurse na ngayon. Wow. So Congratulations, tinuod gyud rin ang atong program Miss Rao, no? Atik-atik. Oo nya dili pud niingon nga pinili ra. Oh, yes. Oo. Okay. Okay. Unsa pud gyud ni partner na yung nagpa-shout out? From Daday S. Rico. Good afternoon. Watching from Singapore. Okay, so Good afternoon, Sir Daday. Layo na gina-upta na tong naong dito, no? Oo. Okay. From Viona Dadeda. Good morning to all. Ilabi na sa taga-OWWA. Alright. Good morning, ma'am. Kung asa morning magkang pa sa sila kalibutan. dito. Oo. Yes, from Don Dumagin. Oy, si Doc. Si Doc Dumagin. Thank you, OWWA. Salamat sa Doc. Thank you, Salamat, Doc. pasalamaton minimo, Alright, Doc. from Ellen Tranya Orias. Good afternoon. Naka-fill up na kami sa link nyo. Hala. Hello. Bakit man Wala ganyan, pa man ma'am? nakapasok, ma'am. Ma'am, Okay. if unsa man na nga link, ganito man na, careful sa tano, kay I know nga, gusto gid ta himo gid nga scholar no, pero please make sure nga kana atong gikuhaan mga information, especially sa mga links, is kanang legit. No? Oo. Kanina Yes. gid atong Facebook page, mag-post sa gid mi ani sa, though naka-post na gid siya, maora gid na atong link, ma'am. Kung nakasulod man gani ka, ma'am, dili pa na gid siya okay. Wala pa na siya na open. Karon pa Okay. na July 16. So atong klarohon nga wala pag yun tay gidawat no Yes, sa wala pa. current na gidiscuss na to karon wala pa ta Yes, nag-open. di pa sila makasud July yun 16 sa link. pag yun. Oh, Yes, July July 16 7:30 AM. So kung nakasuto si ma'am, murag lahi dito nga link. Murag di Dito dito to, mao. Sige, ma'am. Alright, so shout out to Carl and Sunstar team, especially to Sir Mark, no? Ato ang Yes, technical team. Thank you Alright, so and ato much, ang mga Carl. OGTs, no, nga nitabang jud sa ato ang program karong adlaw, and of course, no, sa ato ang tibuok pwersa sa OWWA 7 Central Visayas, no, Yes, ato ang and nasa office karon. Yes. OIC Regional Director na to, partner si Sir. Mr. Rinaldo B. Hakalan. Yes, ug sa atong OIC PSD si Ma'am Deniza Z. Gelye. Yes, ang atong mga kaubanan sa Reintegration Unit. Cashier unit. Okay, and of course, sa ato ang Education and Training Unit. Yes, accounting unit. Yes, and sa Some- welfare case, ug uban pa nga mga Nursery units. path, na to. medical, ug sa uban pa. Yes. Ug sa mga Alright. provinces. Ay, oo, Yes. yes. Atong Bohol, Siquijor, and Negros Negros. na office. Yes. And karong tungura, atong tan-awon kung unsa ang ato ang next episode. Alright, so sa next episode na to, sa ginaingon pa nako partner og Miss Rao nga, di gihapon na to pakyason kay na, gihapon si Miss Rao, no, ang katong mga nag-atangaw, wala na abtay ang ilahang mga pangutana, napagyud ta next week, no? Yes, sa napagyud ato ta ang part scholarship part 3, no? Unya, daghan kayong salamat gihapon sa inyong kanunay nga pagsubaybay no sa amo ang programa. Yes. Mao na lang to ang ato ang tibuok nga diskusyon or atong mga hisgutanan nga naglangkob sa usa ka oras nato nga panag-istorya. Yes, kita-kita tahang tud sa sunod nga higayon. Din ato na sa panagisgutan ug hatagan og mas lawom nga pagsabot ang matag programa ug serbisyo sa OWWA Syete. Yes, kini si Angela Saban ug kini ang Ug kini si Angelica Kalakat sa tungtulumanong Serbisyong OWWA Syete tungod kay OFW ikaw ang bida.